Imbag na bigat. Ay, apo kapitana, naimbag na bigat mo, takay gayam. Naimbag na bigat mo, apo kapitana. Bag na bigat mo, kapitana. Ay, kapitana, good morning. Ganyan, ay tigi gagaram kapitana ta nakapasyar ka. Kadwa mo ni kwa, ni apo chef tanod palatibong aya. Kidompleto mo't aya si ka training. Tibong ko na malatandap no na si estilo maadang girl. Nagpangsit mo ganin anagan aya piling. Anya iti pag-aara sa asa nyo dita si kay nga dwa piling kinibireng. Awan, nagpinda sa awag mikin niya mga tibong ko na. Mayak ito'y apo ka baranggayan ta kahit ko lang ipakaam mo kada kayo nga nagkapuy jay kang atuan niya at ordinansa tayo gapo data madado nga kaso ti COVID-19 bawal iti aginom. Bagbagan nyo na kita sawa yu talikor bantay lata. Kapitana, awang problema kinyak takwa balo akmo. Iti dasawa na lang ti pagibagbaga akbireng. Bawal lata iti agsusugal. Nawatan nyo. Kapitana, naawatan mi. Kapitana. Wen kapitana. Ang problema. Bantayan na kayo ni palatibong 24/7. Kapitana, kunak nga tibong ta estilo ko. Uray niya ditan basta agbalikas. Kin iwasan nyo man apo nga kakarubang aga-apa. Wen, ayaw ang problema kapitana. Ni Belen lang mo't iti man nakiapa dito. Wow, training nagsao ka kasi kati mga apakin niya. Gusto na datan tabaka inya man iti papanan na data panagsubang yu adwa Belen kini training. Watan nyo mat lang apo na kita'y biling ko. Ay win kapitana na awatan mi. Wen kapitana. Mumuna akon kabaranggayan si kanti bahala kinyadan tibong muna akon. Sige kapitana ta ko taswak dagitay nasulpog. A few inches later. Nagboring awan pa mo pastime kayo ka bawal ka nung igsusuk na ko na ni kapitana. Nakaisakab kan si kapileng. When mare nalpason agsusugal tay kiti pag-urayan tay iti oras ke tunumalem ke kwa pa naman pagwalaan man di papel kun sa nagpataya. Kay bagbagat at ni kapitana nga bawal ti agsusugal. Bawal matiliw tayo agkakara tay latan kaya iyaw trineng bireng tapno no sumungad ni tibong alisto lang ako nga agaramit iti rason naglawa iti lubong nga pagalaan iti rason kaya iyaw win tapno nagtiliw ni tibong awan makita na nga braha tinglaing ka talaga piling kaya kaya't ko talaga dagita ideyam piling naglaing ka talaga agore kagarita ko pabantay ki may ta dito lugar tapno ibaganan mo sumungad ni tibong tay garuda na may ta makatiman tada ibagak yan jay ma sipsiputam ni tibong nusumungad ta agsusugal kam nga talot wakay kini marimar agbantay kay di tarwar sige auntie sipsiputam min angkel tibong nusumungad dagito'y akaroban kay bagbaga ni kapitana tate bawal agsusugal correct naman napananangatan ni tibong tibong bakit estong Belen inya problema ingkakitan di balay ta training matamadag susugal alis to nagsulpeng damada kita na ibagalagarod kinyada tayo nga bawal itag sugal ka kuray ka man basta kasi ito Abraham Marimar Uncle tibong adi sumungat ay win may ta hindi ni ba kadamama ta baka matiliwan ta alis to ma ada Uncle tibong alis to nyo ada dita ituloy mo na kita kwaratan piling alis to ay alawin Mars duling ko dito yan adi kapetay ngay alis to dita tayo kwa tap ng tibatili apay ta agsusugal kay kano dito ayan yun si Catherine ay apo tibong agkakapay kamla dito saka mag-istorya awan itikwa nga magsusugal isupay pampalipas oras milang matagi-istorya mali agarod lagi tayo nakadanong kinyak
Na po, aya. Sigurado ni Belen man lang nagipulong kinyam, aya tibong. Ay apo, hangka mamamati kini Belen. Ay mayaw awangkan, isu na patpatsyong. Isupay mabati kay pegarot tagronda akpay. Bawal sa sigal nakaya talo. Apay di ka atinilo isuda. Ay apo Belen, agkakapeda lang sa daging istorya. Mali mo dati yung pulong mumot. Ulbod ka mo amay isa. Takan, mabati kan. Isa handak na kita yung karopak pa. Siyak tuloy tinagpaling niya ulbod. A few moments later. Nanti Belen aje Apay nga tama niya mati ubraon ng mga aramida ng mga baby dari bote di Red Horse. Bumagti ito nga bakutan. A few inches later. Ni Kapitanan Sam aje Apo Diyos ko baka matili ko. Ay Kapitana, naimbag nga bigat. Belen, apay dati baby, kuman nga nabalitaan nga nagsikog ka. Apo, Kapitana, anak te ka anakak, apang kula impasyar, saka nagapuak niya palengke, tag yung mata ti maintenance ni lakay ko. Sigurado ka mala, Belen nga kwa, baby karga na data. Apo mo tibong pagdudaan nagpailang mo, grabe ka tunadatan, isirot mo data, baby mo nita kwa. Baka malamiisan di pero igar Kapitana, diba? Ay apo Kapitana, hanga baby data karga na ata kwa at alamping nga bubaon ng ti Belen. Nakitak tatagi inikan na ti kwa ti bote ti Red Horse tas pinagbalin na baby. Sika nga ubing hangka mamatit ta Kapitana. Sige mo na ako. Agore ka Belen. Tibong i-check mo man daji kwa bagbaga ni may Maita. Check mo man di baby. Kapitana. Kapitana positive. Red Horse na talaga iti karga na dati kwa. Baby ni Belen. Maintenance ka pa'y ay baga-bagam nga maintenance sila kay mo sa bali magayam nga maintenance iti kwa. Apang mo ginatang. Tibong alaam ni Belen tayo pa mo barangay tapag multaon. An Belen, sumurot kan. O Kapitana, handa ko matiliwan ang pagatang kami nila kay ko dati tama. Hanga makaturog so na madi makainom. Ay apo aya. Kitam lang karmaya. Ay apo. Ano? Ako mo lang ng Kapitana. Tumauli ito ng Kapitana.